Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugug. Buhi ko! Bilyo ayaw kong kapusa! Buhi ko! Kung dili ka gusto may daw may tabo ni mo! Ay, ganyan mo no. Ikaw yan kay kabubunan ako. Mao na ko yapan ko. Unya, di ka magpagapos? Ha? Ay, kung kadlo ka. Bisa liya. Ay, kung kadlo ka. Unsam kinaang si Ranil? Kag-ilugan niyong tulo. Ha? O sa tulo! Kamugod! Ikaw ay magkaluha. Og si Ma'am Yvonne. Nakagusto sa si Yvonne ni Arnel? In love ka kayo. Dili! Siya dili. Wala tinuod yung sitwasyon. Ambot ba? Nga dagamang nabuang ang babae ng si Ranil. Og unsa imong kamatuoran? Nga nahigugma si Yvonne kang Arnel? Siya mismo may angkod din ako. Mao ni among sikreto. Sama, ang imor man gitutukan yo. Nabila ka lang ko. Ay, babalik ini ang tagyas payag. Aw, kuya pa lang sabi siya sa kusutok. Sige na tiyo, pati na. Pero ato na siyang isudo sako. Unya, ato din siyang batu-batuan. Pero, patay, tambot. Sumukan mo eh. Nanay pambot sa dagat. Kung mamatay na siya, isudo to sako. Dayon, atong isakay sa pambot. Ang pambot at mamahay. Ay, sakaya niya lang pagpangita. Kabauman ko mumuksay. Sa? O baka magsulti? Ay, nagsige man ko kunaw nga. Nga mas mayo ang bangka nga, di motor. Kay dali iyang maabot laud. O sige, ngita ko mo sa kaya sa baybayon. Kung kinahanglan patay na siya, nagbalik ako ha. Nga, pasaylo ako ha. Kay kinahangang patyo nga gita ka. Kinalmakitan ko na si Dalia. Di na kumutuong nga normal pining iyang paggawa. Doon lagi si problema ng sugatan. Manang! Manang! Ay, ngano dong? Nakakita ka bang babae nga nakablo? Nga miagi din eh? Nakakita ko dong. Pero to aman siya dito sa dapit sa baybayon mo agi. O doon na siya kauban. Unsa? May kauban siya? Mahulagway ba nimo ang itsura sa iyang kauban, Manang? Ay, kuan. Ay, tikuwang naman to dong. Puti na magbuhok. Puwa ba ang t-shirt niya? Ay, mauna. Mauna ang gisulog sa tiguwang nga iyang kauban. Miuban sa tiguan? Iya maning giagak. Og tuwa sila paingon ditong bahina sa baybayon. Sa payag ni Efren dong. Mao ba? O nakakita ka ba ng Efren? Wa man si Efren karon din he. Milarga man. Usa? Sige, Manang ha. Salamat kayo. Salamat kayo. Ay, siya pa yan dong. Giubanan gid niya ang tiguang nga nangita og maabangan og pambut. Magdali ko. Adtuon ko katong payag ni Efren. Ni anak ko sa dapit ka na himutangan nila ni Arnel. Manawag ko ni Chika. Mauni kita dapita. Inigsod na ko diha ng iskina. Mauna ang beach diha nga nahimutangan sa bahay nga napalit ni Arnel. Gaoy. Susaw na ko. Di man ko makapusingi mo eh. Maluoy ko. Unya. Kung maluoy ko ni mo, di ko makakwarta. Ay. Yo! Saan naman? Patay na mo? Wa pa. Nilisod man ko eh. Oh, sumaga! Ambil ako, pre! Wa ba di sa lilisod mo ko bitula ko. Kusugam lanog na bang buktuan na. Bahala na! Ala. Lang mamatay ni Mira! Dalia! Dalia! Ay, tao!
payag na niya itong mananagat. Ay. Dalia! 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 Hidup na good! Tak. Hidup ka lagi. Hidup ha, hidup. Dalia! Hindi gusto mamatay ka na yun. Dalia, Enka! Dalia! Patay tayo ni. Hindi mo pabuto ang almas. Patay ka. Naka man niya sa suod sa payag! Ayaw kit paghihok. Maninis Dalia. Bumalik lang ko sa bayo eh. Ako siyang tawagan sa phone. Anong nabiyaan sad na ako ang phone sa bahay? Ay, kinang makapauli na gyud mi karon sa syudad. Oh, yun na. Uy, may mibagting na cellphone. Ug, muragikan anang payag. Ay, patuloy ba na tawag? Lilia sa kawasyo, Lilia. Lilia ng pusto sa pungpong. Lumilakaw ba na laki? Tako, Lilia. Ayaw na nagkabaga. Panuway, ganun dili man nimo tubag si Jigger. Gipaw man hinuon sa kanahan ang cellphone. Manawag og balik. Kinahanglang mahibaw ko kung natuman na ba nila ang akong sugo. Basituan na sila karon sa dagat. O gihagbong na nila ang kaluhan ni Lily. Mas nabagting sa cellphone. Magpaduol ko ng payag sa mananagat na higala ni Dalia. Oh. Efren? Efren? Nauli ka na ba? Efren? Oh. Efren? Dalia! Yun na. Kang pultahan na yun. Problem din na. Efren? Naba ka diha? Maginting mo da. Pero doon ito yung cellphone na may bagting kanina. Suwayan ako kapiputan. Efren? Naba ka diha? Hindi ako na. Tingog. May tao ba? Naibaw ko nga gikan diya sa sod ang bagting sa cellphone. May bubag mo tubag ka. Kung kinsa man kang nadia sod. Bisit! Ganun dili man nimo tubag si Jigger. Mura magipawong ang cellphone. Panuway ka, Jigger. Ayaw lang yung paghuna-huna og traidor na ako. Muato ko sa daplin sa baybayon. Matod pa niya nga dool sa baybayon ang bahay ni Arnel. Mag-amping lang ko nga dili makita ni Arnel. Ayo! Hello? Kinsa man kang nadia sod? Anong di mo ka mutubag? Ay, sir. Oh, To aman sa unahan ang bahay dyan ni Efren. Iya man ang butanganan sa iyang gamit sa panagat diha. mao ba? Lahusa lang sa unahan, sir. Mao ba? Luyo ang pagatpatan? Oo, sir. Basig tuwa sila dito. Sige manang ha. Salamat kayo. Basin gikan to dito ang tingog sa cellphone. Basin. Sige. Salamat kayo ha. Uy! May tao gid ya sa payag. Kinsa ka? Oh! Ay, tatlo! Kung di ka gusto magbuat ang bagong-bago ni Bayana. Ikaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!